Oh, okay. Yes. Look at this. Ay, forward to. So, good morning ni Ahmad Tamad Tomer. Howard Ridge. Ay. Batang makulit. Merto. Kabayo, merto ma. Basakan kay. Kay. Welcome to Anahaw. Oh my god. So gabi. Bason guys. Oh, kadagan mo din kaginan. Dagan mo din taong naman. Ano na tao? Wala ang sila. Nabe diri karon sa Sea of Clouds. Unya walay clouds. Proud. Hi guys. Welcome to guys. Nete, welcome to my view deck. Yes. Newly built. Welcome. So dagang kay tao guys, unya walay clouds. Walay clouds guys. Meow, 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 meow. Meow, meow. So nagpakita na jud si clouds. So day siya ma. Na diri naguna. Taran. Alit na kang drone sunod ma. Ha? Alit na kang drone sunod. Wala na po siya. Wala po ng baga ma. Oh, di ba nawala ng bukid? Taran. So diyan ang part na kuan. Ang clouds. Nice. So time check guys, 9 AM. So manguli namin kay gipang dusla ng mga farson. But tanawan ni guys, super ganda ng view. So naami sa pinakataas guys. Grabe. So kung ano mo diri delikado kaayo. So kanang hinahina ra jud ta guys. O paubos. Unya ang pataas guys. Make it sure nga makatungas jud ang inyong sakyanan. Naara diri ang gabon guys. Naara diri sa ubos. Gabon naman ni ma, dili man ni clouds. Gabon. Mist. Dato sa